Victor, member sa Seventh-day Adventist. At itong isunod, ang usa ka free thinker nga itong higala, no? Si Bro Bonnie Bilik. Okay, bro? Okay, salamat kayo, Brad Batigim, sa takda sokna. May hapon na itong tanan nga nagpaminaw nining programa. O kang Sir Torres sa Torres Kupang Brang Tinago, may hapon, Sir. Kunya, akong isgutan nining kapuna, pagkahaponon, mahitungod unsa ang Dios nya binasi sa Biblia, dili binasi sa panabi ni Bonnie Bilik. Bible basis kita. So naay mga teksto ni nya mahibaw-an ninyo unsa ba gyud sumong ang pangutana. So ang pangutana, unsa ba gyud ang Dios? Sigon sa balaang kasulatan, ang Dios Espiritu, Juan 4:24. Ug ang Espiritu mao ang pulong nga gisulti ni Jesus, Juan 6:63. Og Dios ang pulong, Juan 1:1. Og dili kini makita sa tao, Juan 1:18. Kay ang Dios dili tao, Oseas 11:9. Og mao nga nagauban sa ulo sa mga tao sa ikaduhang Kronikas 13:12. Og kining Dios usa ka gahom nga gihuptan sa tao sa pag-angkon og panag-iya sa tanang mga butang sa langit ug sa yuta, Mateo 28:18. Ang Dios dili mao ang iyang ngalan. Usa lang kini kapitulo sama sa presidente, hari, huwes ug uban pa. Idaladala kini sa tao nga nagahupot o gisangunan sa maong titulo. Dili kini tao, kundi katungdanan o gahom sa tao. Ang pulong Jehova o Jesucristo mao ang ngalan sa tao nga nagahupot sa gahom. Ang tao adunay kaugalingong kaubuton o kaisipan. Mao kini ang mubuhat o ang mamulong o ang mubati sa paghigugma. Ang pulong, ang kaisipan o ang gugma way kabuot. Apan ang pulong dili mamulong, ang kaisipan dili usab mo isip. Ang gugma dili mahigugma. Sa laktod nga pagkasulti, ang lunon Dios way buot, way kabuot. Ang tao ra nga nagahupot niini mao nga adunay hunahuna kawabuton og balatian. Ug kun way tao, way Dios. Ang pulong Jehova mao ang ngalan sa taong nagadadala sa gahom sa Dios. Exodo 15:3. Ang pulong Jesucristo mao usab ang ngalan sa tao nga gipadala ni Jehova sa Juan 17:3. Ang Dios nga Espiritu sa Juan 4:24 mao ang pulong nga nangguwa gikan sa baba ni Jesus. Juan 6:63. Samtang si Jesus nga tao, ang iyang mga pulong o pagtulunan Dios. Sa pag-ingon ni Jehova, mao ang hataas o yamot ibabaw sa tibok yuta. Sa Salmo 83:18, kini nagpasabot tao nga ginganlan og Jehova. Sama kung kita moingon nga ang kidatas ang pangulo sa Pilipinas mao ang presidente. Kini nagpasabot sa tao nga atong gihinganlan og Noynoy Aquino, kun Benigno Aquino III, nga atong napili sa pagka-presidente. Sa Biblia usab kinahanglan atong sabton nga kining gitawag og amahan mao ang tao nga nagahupot sa kitibuk-ang gahom sa pagka-Dios. Ang amahan tao, ang iyang gahom o ang espiritu mao ang Dios. Si Jehova espiritu sa kaalam o pagsabot. Ang espiritu sa pagtambag o kagahom. Ang espiritu sa kahibalo o kahadlok. Sa Isaias 11:2. Busa kinahanglan gayud nga diaya sa tao nga manaasul ganiya ang Dios, ang espiritu sa kaalam o pagsabot. Apan kadaghanan sa tao mahiligon ra kayo nga pangandoy sa pamasin, sa pagtuo, naglisod na hinuon, pagdawat sa kahibalo. Wala sila nasayod. Ang pagtuo dili kahibalo. Tungod niini walay hunong ang panaglalis diha sa pagtuo. Tungod kay wala pay kasinabian o katumanan. Apan diha sa kaalam o kahibalo, ang tao magamalinaon ug mahusay kay ang basihan tataw nga masusi ug masinati atubangan ning atong kinabuhi. Karon, matud pa sa usa ka panggitang pilosopo nga si Socrates, usaray giila kong maayo og kini mao ang kahibalo. O usaray giila kong dautan og kini mao ang kaburong o kaignorante. So, diri na natapos sa katong panahon. Nakasalamat. Maayong hapon, ako si Bonnie Bilik, lubos ng Free Thinker of Education Crusader. Okay, salamat Bonnie Bilik. Atong higala nga Free Thinker of Education Crusader. No? Atong isunod si Joseph Saday. Sa sakop naging sa Diyos. Brad Bonnie Bilik.
Atong isang sunod si Balik ka sa Ginoo. si Suday. Daghang salamat, President. Aba diha. Simply itong panghadlok sa mga linya sa mga Katoliko. Tuwa dito nimo? Manila, nga